Sa matag barangay adunay paglaom, mga proyekto nga naghatag og kahayag ug dungog. Dalan og tubig, eskwelahan ug panginabuhi, kalahinap dalaw o kausaban sa atong komunidad karon. Ang katawhan nagtinabangay, panaghiusa atong kusog sa serbisyo ug pag-amuma. Kuswagan atong maangkon, kalahi, kalahi, kusog sa katawan, paglambo sa barangay, atong padulngan. Walay buwas nga suporta ug pag-alagad, alang sa katmon nga malinawon ug malambon. Salamat kang Mayor Avis Monleon nga nagdumala sa tinuod nga serbisyo ug